Okay, kumusta mga kahigalaan dinhi sa social media? Ani ana sab kining inyong alagad sa Ginoo nga magapaambit kaninyo sa mga pulong sa Dios nga nakasulat sa Biblia. Wa ko'y laing gisaligan ang kaalam ug kahibalo sa Dios ug ang gahom sa balang Espiritu Santo nga mo'y giilan nako nga maoy pinakamaayong magtutudlo nga gamiton niya akong baba. So ang atong topic karon ang tinuod nga iglesia. So akong pamatud-an mga igsoon ko diha sa Ginoo nga ang tinuod nga iglesia kadtong iglesia nga nabalhin na diha sa gingharian ni Kristo. Daghang karong iglesia pero naa pa sa man-made religious group. So nagpasabot nga dili ka na matuod ang nga iglesia tungod kay naaman sila sa mga grupo sa relihiyosong grupo nga gitukod sa tao. So kining iglesia nga akong ipamatuod kaninyo karon mo kini ang tinuod nga iglesia ni Kristo nga naa na sa gingharian ni Kristo mismo. So unsa maning pulong iglesia? Dunay mga theological meaning, no? From darkness to light, mga taong gikan sa kangit-ngit ngadto sa kinabuhi. Ako muuyon man usab niya na. Pero dinhi mga kaigsunan atong lantawon pag-ayo kunsay gisulat sa Episo 5:23 atong basahon. Sa Tagalog, sapagkat ang lalaki ang ulo ng kanyang asawa tulad ni Kristo na siyang ulo ng iglesia na kanyang katawan at siyang tagapagligtas nito. So ang pulong nga iglesia mga kaigsunan ko, lawas ni Kristo. Nganong gihinganlan man nga lawas ni Kristo? Kining pulong lawas body na kumpos kini sa gitawag og organismo. Ang organismo gikumpos kini siya sa mga tissues. Kining mga tissues gikumpos sa mga cells. So ang pasabot ining lawas ni Kristo, espirituhanon man kini, naghisgot kinig mga tao nga sumusunod kaniya, born again. Kay si Kristo maoy kinamagulangan natong igsuon o kita ang iyahang mga sumusunod kaniya, no? Dili na siya karon only bigatin son, dili na only son tungod kay pinaagi kaniya daghan namang nahimong anak sa Dios. So mga tao kining mga born again, mga tao kining gikuha gikan sa kangit-ngit og nabalhin sa kahibulongang kahayag. Munang meaning sa iglesia ang iyahang lawas ni Hesukristo. So karon ang pangutana nga angay natong trataron og unahon-naon, pila ba pud di ay kabuok lawas ni Kristo? So tataw kaayo sa Episo 4:4 nga usa lamang ang lawas ni Kristo. Usa lamang kalawas. Kung doon na may daghang mga iglesia nga gihisgutan sa pinadayag, nagpasabot ka na ang mga extension local, mga extension sa lawas ni Kristo. Kanang mga gisgutan diya sa pinadayag nga mga iglesia, 7 ka iglesia. Pero ang kamatuoran, usa lamang kita kalawas. Mao nay kamatuoran nga dili nato angayan baliwalaon og angayan natong mapangutana nganong pitindaghan ng sikta, no? So karon number 3, unsa may relasyon sa iglesia sa sayon o unsa may kaugnayan, ano ang kaugnayan sa sayon sa iglesia? O simple lang, ang iglesia mga tao gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahibulongang kahayag, dili na siya building, dili pud na siya kadtong organisasyon nga giparehistro sa mga taong bati diha sa Security and Exchange Commission. Kay ang SIC man gani pud mo'y mag-decide anang unsay ngalan, mingon man ang SIC nga pagbutang lag tulo ka ngalan kay basig nanay kaparehas.
So sikpo gani gabuot nagpasabot nga ang tao gatukod niya na dili ang Dios. So ang iglesia, mga tao, ang sayon gingharian sa Dios. Ang Dios man mismo amahan nag-ingon nga gipili nako ang sayon nga makoy harian hangtod sa kahangturan. So ang kalainan sa sayon ug ang iglesia is mga tao ang iglesia, ang sayon balay puloy-anan. Pero nagisgot tag espiritual nga Pinoy-anan. So unsa pa ang kalainan? Ang sayon ang Dios gatukod na mabasa sa Salmo 102:16 ug Isaias 14:32. Ang founder sa sayon ang Dios amahan. Ayaw mo pagtuoan ng mga istorya nga si Pastor Indos nagtukod sa sayon. Fake news na. Dili gid ta mo tuoan ng mga istorya sa tao. Ari ta mo tuo sa Dios. Kay sa Salmo 102:16 ang Dios may gatukod sa sayon. Gipamatud-an pag na sa Isaias 14:32. Ang founder sa sayon ng Dios. So karon ang kalainan niya, ang sayon tinukod sa Dios, ang iglesia tinukod ni Kristo. Mateo 16:18. Ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. So inana mo na siya ang kalainan o kahimtang sa sayon o iglesia. So karon si Kristo ang bato nga pundasyon nga gipahaluna sa Dios sa sayon. Ang Dios nagpahaluna og bato nga pundasyon diha sa Sion niya gibutang. Unya kung lantaw na to ang buhat 4:11 ug 12, si Hesukristo man di nang kanang bato nga pundasyon. Asa gani na napahamutang sa sayon. So kini si Hesukristo nga napahamutang sa sayon, nga giingon nga batong sukaranan, siya pod ang gihisgutan nga the only Savior, ang nag-iisang tagapagligtas sa tao, ang bugtong manluluwas sa mga tao. So kung doon na may Kristo nga dili sa Sion, mao kana ang mga Kristo nga gihisgutan sa Mateo 24:24. Kana nang nagtukod og mga sikta, ang ilang gigamit ana Hesukristo nga mini, kay personal Savior man ang ilang giwali. So ang tinuod nga Hesukristo nga manluluwas, kadtong Hesukristo nga bato nga iyang gipahaluna nga sukaranan diha sa sayon. So tataw kayo ang mga bersikulo mga igsoon. Dinhi ra ta mo tuo sa Biblia. Ayaw na mo pagtuog chismis, no? Sa Biblia ta mo tuo. So sa sayon usab gipahimutang sa Dios ang hari. No? So ang sayon mga igsoon dunay hari nga si Kristo. Unya si Kristo pud ay nga nagtukod og iglesia, siya pod ang ulo sa iglesia. Masabtan ninyo karon. Si Hesukristo ang hari sa Sion, kay giphaluna sa amahan. Si Kristo nagtukod pog iglesia og siya ang ulo. Masabtan ninyo karon pag-ayo. Dali kay sabton mga igsoon. So meaning to say, ang sayon mao gingharian ni Kristo, ang iglesia mao iyang lawas. Di ba? Sayon kay sabton. So dunay gingharian ug dunay mga taong giharian. Mao na siya ang sabot na. Okay? So karon kay si Kristo man ang ulo sa iglesia o ang iglesia lawas man ni Kristo. Duna ba di ay lawas nga bulag sa iyang ulo? Ungga-ungga na, katawan na. Dayon, duna ba po'y hari nga bulag sa iyang gingharian? Mao na nga ang tinuod nga iglesia naagyod sa sayon mga igsoon, kay ang sayon mao may gingharian ni Kristo.
Spiritual ni atong gisgutahan na dili geographical nga Mount Zion. Kay mingon ang Ginoo kung dunay miingon nga ang gingharian tuwa didto tuwa diri, ayaw mo pagtuo. Kay ang gingharian sa Dios naa sa sulod ninyo. So kining sayon nga atong gihisgutan karon, pagtuo ni mo nang ingon sa Hebrehan 12:22, ang inyong giduol mao ang bukid sa Sion, ang langit ng Jerusalem. Langit nun karon dili ni geographical mountain. Langit nun. Uban sa bagang panon sa manulunda, ang sadyang panagtigom sa panganay iglesia kansang mga ngalan na sulat sa libros kinabuhi. Unya, si Kristo ingon nga gipahaluna nga hari sa Sion. Lucas 1:33, ang iyang gingharian walay pagkatapos. So kung doon na may muingon nga ang gingharian gikuha gikan sa mga Hudiyo o gibalhin sa nasod nga mabungahon, sayop kayo nga atong sabton nga sa nasod niya gibalhin. Geographical nation dili. Ang nasod nga iyang gibalhinan mga igsoon dili geographical nation. Ang iyang gibalhinan ang mga tao. Ang mga tao. Dito niya sa una ang Dios nagpuyo sa templo karon pagkamatay ni Kristo, napikas ang tabil from top to the bottom, og sa apirom nagsugod ang fellowship sa apirom of Jerusalem, og diha na mo puyo sa sulod sa tao ang Ginoo. Ingon dito, wa ba kamo masayod nga kamo mga templo sa Dios ug ang Espiritu Santo nagpuyo diha ninyo. So ang sayon nga atong gihisgutan karon spiritual kini, ug mo kini ang vinyo sa tanang mga niluwas o vinyo sa iglesia, mga kaigsonan. Muna dili siya geographical nation. Ang giingon diha mga igsoon nga for we are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation. So kanang nasod nga gikuha sa Israel o gibalhin sa nasod nga babungahon, gitawag kana siya holy nation, dili siya geographical nation. 1 Pedro 2:9. So walay hari nga nahimulag sa iyang gingharian. No way. So karon ang pagpamatuod mga igsoon sa Kolosas 1:13 na siyang nagligtas sa atin nga maoy nagluwas kanato gikan sa gahom sa kangit-ngit ug nagbalhin kanato sa gingharian sa iyang hinigugmang anak. Kinsa man ang kanato, mao na ang tinuod nga iglesia ingon ni Pablo, giluwas o gibalhin sa gingharian sa iyang hinigugmang anak. So karon mga igsoon, kay naamang ka sa man-made religious group, tataw kayo nga wala ka nahisakop sa tinuod nga iglesia sa atong Ginoong Dios o kang Kristo Jesus. So ayaw kasakit igsoon, ayaw kalain, magpasalamat ka nga dunay nagtudlo, nagpahibalo kanimos kamatuoran, kay ang tinuod lang gihigugma ka sa Dios. Di siya gusto nga magpabilin kang biktima sa mga mini nga mga magtutudlo. Ang gusto sa Ginoo nga mapahaluna ka sa saktong pagpahaluna sumala sa gisulti sa balaang kasulatan nga ang tinuod nga iglesia naa sa gingharian sa atong Ginoong Hesukristo, nga ang pangalan sa iyang gingharian mao ang Sayon, tungod kay ang Sayon diha man siya gipahaluna sa Dios nga Amahan. Mubitaw nang mingon ang Ginoong Hesukristo, ang namati sa akong pulong ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako. So mamati ta sa tanang mga istorya sa Ginoong Hesus ug mutuo ta sa gapadala niya. Kinsa man ang gapadala niya? Ang Dios Amahan nga mo'y nagpahaluna niya ingon nga hari sa Sion. Siya ang kaliwat ni David, mga igsoon. So mo na mga kaigsonan.
So tin-aw kaayo sa atong pagtulunan nga ang tinuod nga iglesia naa na gyud diha sa sayon, kay mauman kana ang gingharian ni Kristo Jesus, og sila mga luwas na, og sila ang tinuod nga born again, kay sila ang tinuod nga mga anak sa Dios. Nagsugod kini mga igsoon niadtong tuig 33 sa Apirom, sa dihang gipakunsad sa Ginoong Hesukristo ang iyahang balaang Espiritu Santo, o kinahanglan nga ang matag usa nahimong sakop niini nga mao nga iglesia, kay si Kristo mao ang ulo sa iyang lawas, og si Kristo naka-install bilang hari at batong panuloksasyon. Walay pundasyon og bato nga pundasyon nga mahimulag sa iyahang tinukod. So simple lang igsoon. So kung doon na kay pangutana lang og paambit usab kini nga kamatuoran. So ang Ginoo na higugman nimo, ingon siya, doon na ko'y mga karnero nga wala pa ni ining torila. Bot pasabot nga ikaw, kung bisag wala pa ka karon sa sayon, gitawag kas Ginoo, karnero kas Ginoo, kay luwas ka na. Luwas na ka igsoon. Ingon sa Juan 16, doon na ko'y mga karnero nga wala pa ning torila. Kinahanglan dadon ko sila aron mahimong usa. Maunay kabubuton sa atong Ginoong Dios ug kabuton ni Kristo. So daghan pang mga mensahe nga angay natong angay nimong makatunan ug madunggan igsoon. Ang ako lang gikasulti nimo, I love you with the love of the Lord. Maingon nga ang Dios na higugma ka natong tanan. So shalom, God bless you.